Mag-isolate ka kasi mong gusto ikaw ba? Sa GMA7 si Kim Domingo. Kay kuan siya kanang dughanon. Dughanon niya gwapa sad mo. Wag kubit anang kuyog na nato. Bukod sa kong mahal, mas safe. Si Marian Rivera. Kay parehas duha gwapa. Asawa na kay mahadlok na latiguhan. Baksin. Ato ko bukton sa kong mahal. Ano na oh. Minyo man, di dapat gid ato ginadto. Ato gid sa bukton sa akong mahal kay mas comfortable bang ko. Sa loved one, sir. Of course, kay kuan man, mas maka-feel mata nga safe ta kay bantayan ta. Single. Wala may plano. Wala may plano. Hala, uy, wala ko'y lucky. Wala ko'y lucky. Wala ko'y mahal, so wala. So, kung mahal. Kaya mahal na ako. Wa man ko'y mahal, di ato lang sa uban.